Deuteronomio 31. Mipadayon si Moises pagsulti sa tanang Israelita. Miingon siya, 120 na katuig ang akong edad, ug dili na ako makapangulo kaninyo. Giingnan ako sa Ginoo, dili ka makalabang sa suba sa Jordan. Ang Ginoo mismo ang mag-una kaninyo sa paglabang niini. Laglago niya kining mga nasura samtang nagpadulong kamo kanila ug inyo silang ilugan sa ilang mga kabtangan. Si Josue maoy mangulo kaninyo sumala sa gingon sa Ginoo. Ingon nga gilaglag sa Ginoo si Sihon ug si Og nga mga haring Amorihanon ug ang ilang mga yuta laglagon usab niya kining mga nasura. Itugyan niya sila kaninyo ug buhaton ninyo kanila ang akong gisugo kaninyo. Pag malig-om kamo ug pag maisugon, ayaw ninyo sila kadluki kay ubanan kamo sa Ginoo nga inyong Dios. Dili kamo niya pakyason o biyaan. Unya, gipatawag ni Moises si Josue o giingnan niya atubangan sa tanang Israelita. Pag malig-on o pag maisugon, inig pangulo mo niining katawhan ngadto sa yuta nga gisaad sa Ginoo nga ihatag niya sa inyong mga katigulangan. Tabangi sila sa pagpanag-iya niini. Tultulan ug ubanan ka sa Ginoo. Dili ka niya biyaan o talikdan busa ayaw kahadlok. Gisulat ni Moises kining balaura o gitugyan ngadto sa mapari nga Levita nga mao'y tigdala sa sulanan sa kasabutan o sa mga pangulo sa Israel. Gipakanaog niya kining sugua. Tapos sa 7 ka tuig nga mao'y tuig sa pagpapas sa mga utang sa pag-abot sa kasaulugan sa mga balong-balong nga mao'y panahon nga ang tibok Israel moduol aron pagsimba sa Ginoo nga inyong Dios didto sa dapit nga ampuanan. Basahan ninyo kusog kining balaura atubangan sa tanang mga Israelita. Pundo ka ang mga tawo, mga lalaki, mga babayi, o kabataan, o ang mga langyaw nga nagpuyo tipon kaninyo, aron sila makabati niini, o makakaton sa pagtahod sa Ginoo nga inyong Dios, o tumano nila pag-ayo ang tibuok balaod. Sa maong paagi, ang ilang mga kaliwat makakaton sa pagkahadlok sa Ginoo nga inyong Dios, samtang kamo magpuyo sa yuta nga panag-iyahon ninyo tabok sa Jordan. Giingnan sa Ginoo si Moises, sa dili madugay mamatay ka. Busa ipatawag si Josue ug pangadto kamo sa tolda nga tagbuanan aron didto tudloan ko siya sa iyang buhaton. Gituman kini ni Moises o ni Josue o mipakita ang Ginoo sulod sa tolda nga daw haligi nga panganod nga diha sa pultahan. Miingon ang Ginoo kang Moises, inig kamatay nimo musimba kining mga tawhana sa mga Diyos nga gisimba sa mga tawo nga inyong adtuan. Isalikway ako nila og ilang lapason ang kasabutan nga gihimo ko uban kanila. Unya musilaob ang akong kasuko kanila ug laglagon ko sila. Biyaan ko sila og dili ko sila ilhon nga akong katawhan. Mahiagom sila mga dagkong kasamok og kalisdanan. Unya moingon sila, nahiagom kita niining mga kasamok kay wala naman kita ubani sa Dios. Ug dili ko na unya sila tabangan tungod sa ilang pagkadautan
o pagsimba sa ubang mga Dios. Karon isulat kining awita ug itudlo kini sa katawhan sa Israel aron kini mahimong akong saksi batok kanila. Pasudlon ko sila ni anang tabunok nga yuta sumala sa gisaad ko sa ilang mga katigulangan. Mangaon sila, mabusog ug manambok apan unya alagaran nila ang ubang mga Dios. Yubiton ako nila ug ilang isalikway ang akong kasabutan. Inig kahiagom nilag mga dagkong kasamok o kagulanan, mahimong saksi ni ining alawituna batok kanila kay dili malimot pag-awit niini ang ilang mga kaliwatan. Nasayod ako sa ilang gihuna-huna karon bisag wala ko pa sila dad-angad to sa yuta nga gisaad ko kanila. Ni adtong adlaw gisulat ni Moises ang awit o gitudloan niya niini ang mga Israelita. Gisultihan sa Ginoo si Josue nga anak ni Nun. Pagmalig-on o pagmaisugon kay ikaw ang modela sa mga Israelita ngadto sa yuta nga akong gisaad kanila. Ubanan ko ikaw. Human masulat ni Moises ang kinatibuk-an gayud ni ining balaura diha sa usa ka basahon. Gihatagan niyag mga pahimangno ang mga Levita nga maoy nagdala sa sulanan sa kasabutan sa Ginoo ug miingon siya, dad-a kining maong basahon sa balaod ug ipahilna kini tupad sa sulanan sa kasabutan sa Ginoo nga inyong Dios, ingon nga saksi batok kaninyo. Nasayod ako sa inyong pagkamasupilon o pagkagahig-ulo. Kay gihagit ninyo ang Ginoo bisag anaa pa gani ako uban kaninyo. Unsa pagkaha kun ako patay na? Pundo ka sa atubangan ako ang tanan ninyong kadagkuan ug mga opisyal aron sultihan ko sila sa kasubuan ug himuon kong saksi ang langit ug ang yuta batok kaninyo. Nasayod ako nga tapos ako mamatay, magpakasala kamo og dili na kamo mutuman sa akong gisugo kaninyo. Sa katapusan, moabot kaninyo ang kadaot, kay inyo mang isalikway ang Ginoo, ug inyong hagiton ang iyang kasuko pinaagi sa inyong pagbuhat sa iyang gidli. Unya, gisulti ni Moises ang tibok awit samtang namati niini ang katawhan sa Israel.